Philippines, good evening. May gabi sa Tibok Luzon, Visayas, Mindanao, up to Sabah. Naimbag nga rabi, masanto siya sa labid si kaya amin, Maya, Pabengi, Keka, marahay na banggi sa inugubos, maupay nga gabi, ha iyong tanan na dida. Mayad nga gabi, buenas noches, Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ako po si Eric Espina at ito inyong programang Republika. Well, tonight we're going to be talking about also something that is very political because it has everything to do with the stomachs and the livelihood of our people. We're especially talking about, more importantly, what we call the underground economy, especially here in Cebu City. And what has been most affected has been the title of this program, which is Cebu City Vendors. So tonight, we're going to discuss this issue. But before that, we will try to get the profile. Who are these people? How long have they been plying their trade? What are their family backgrounds? How many children do they have? What are they selling? How are they able to help the people who need the kind of wares that they're selling? Ganito po ang mga katanungan na ating tututukan ngayong gabi. Kaya samahan niyo po kami sa loob ng isang oras. Upat ang atong mahimong mga makahinabi karong gabi. Puro ni sila mga nangu sa ilang kaugalingong mga kahugpungan. Niya dinhi, una sa akong wala. Baye yang ngalan, pero lalaki ko ni kayo ha, imong kabalaka. Heidi Basam Amora, taga Santo Niño ni sila, nga mga market vendors. Tupad niya, si Wilma Cabo. Kani sila, grupo ni sila sa taga Colon, Osmeña Boulevard. And then, ang kanang nag-stripe, si Roselyn Tangilan, naana sila sa Natalio Bacalso. O ang sunod, si Virginia Vergi de la Serna. Sa naani sila sa Colon Street, Dapita, Makitaan. Apil ni sila sa Cebu Downtown Sidewalk Vendors nga grupo oposyon. So kaninyong tanan, salamat nga niamo dinhi sa programa Republika og mayong gabi. Mayong gabi, sir. Mayong gabi. Mayong gabi, sir. Mayong gabi, Sir Espina. Sige. Ato lang ipaila-ila sa tanang nagtanaw nato. Kinsa kamo unsay background ninyo. Kaya basig kalimot sila mga tao baya mo. Okay? Unas tanan, bana-bana lang unsa kadaghan ang mga vendors sa katibukan sa lungsod. Ang vendors sa kinatibukan sa 2010 nga datos, mukabat may 6,000 ka vendors. Nya amo gi kuan sir, ako musulti lang ko di sir. Oh, sige. Sa 6,000 ka vendors isgutanan sa nagbuhis may tag-Gs ang adlaw sa 2010. Okay. Mubuhis may 1.8 million kada buwan. Okay. Nya so sa katuig mubuhis may 21.6 million sa 6,000 ka vendors. Okay. Kana 2010 figures pa ganina. O 2010 pa na Karon di figure. na mo, imposibleng 6,000 lang mo. O sobra na mi sir, mga 7,000 na mi karon. O 7,000 na mo. Oh, So muna gitawag ang akong pasabot nga underground economy. Oh, Nga di, sir, importante kayo. Kaya ang usa na mo sa kanang 7,000 mo times 4 times 3 times 5 pa na kaya 5 ka anak. Nya kami ako asawa kay one pamilya one installment. Nya mo abot may mga 30 mil to 25 mil ka vendors. Kaya sa Tibok Cebu City. Nga magtabang-tabang no sa tindahan no. Oh, So mura ni siya family enterprise. yes sir. Negosyo ni pamilya. Negosyo sa kuan. Okay. Pareho mo tanan ana. Pila ka buok ang imong anak kuan? Kuan ako sir anak 5 ka buok. 5. ka buok. Nagpa-eskwela ka. Oh. Kaya ako mga anak mga minyo na sila karon. Okay. Pero sa una siyempre nagpa-eskwela gyud ka. Nagpa-eskwela ko diya na Di na sa duga sa imong gibaligya ang ilang pagkahuman sa eskwelahan. oo, diya sa sidewalk sir. Oh. Diya mi nang inabuhi gyud. Usaray mama ha. Sir. Okay, sige. Si Kuan, Wilma, unsa may istorya sa imong kinabuhi? Okay. Ako si Wilma Cabo, presidente diha sa kanang Osmeña Boulevard Ukulon. Dugay na kay kong naninda mga almost 50 kapin ka tuig na ko sa. Una akong gibuhi kasi akong ginikanan pagbata nako. Musa na akong gibuhi sa akong mga anak. Pila na anak nimo? Ipa-eskwela sa akong mga anak, upat kabuk akong anak. Okay. Kaya ipa-eskwela sa akong mga anak. Anya, una gikuhaan mo kanang kaon, tanan sir. Kada adlaw. Kada adlaw. Oh, matag adlaw no? Matag adlaw. Oh, and then sige, pareho pod kang Roslyn. Oo nga, kanang nakoy duha ka anak ni graduate, niyang duha ka anak na ko wala ka graduate.
Unsa may gikuha sa mga anak nimo? Ang usa IT, ang usa kuan business ad. Salamat sa Salamat. salamat nimo, nanay. Salamat in town. Diha mi Oo. diha mi nakapanginabuhi diha sa daplin sa Mao, dalan. mao, oo. Nakapa-eskwela mi sa mga anak. Mm. Roslyn. Ako si Roselyn Tangilan, Mm. presidente sa Bacalso sa South Bus Terminal. Mm. Ana ko'y 7 ka anak. Nya, ana ko'y usa Sigurado ka ka pito? 7 Pito ra gyud. 7 ka anak, sige, ang usa sige. special. Oh, kita ka? Okay, sige. Special niya. Oh. But ba sakit kayo paminawon nga. Ako sa gamay pa ko naninda na gyud mi diha akong mama. Diha na ako nakagraduate. Hantod naminyo ko naninda lang gihapon mi akong mga anak diha na ako nakapaeskwela sa akong mga anak. Nya sa kalit lang ba nga ingon ani panghitabo sa likod sa ilang gibuhat nga Ini kay Roslyn, ha? Gipadayon na ini mo. Di sa paila-ila sa kain sa kuan. Ay sa kuan kay pito Na- imong oh, anak. pito akong anak. Nakapahuman na ka wa pa? wala pa ko kapahuman niya. Delikado sad nga di na sad ko makapaeskwela nila ron si Kansem. Okay, tungod. Tungod kay wala na mi panginabuhian. Okay. So pila ka katuig nagkuan? Dugay na mga hapit na 30. So sakto nang giingon ni Heidi nga one family, one stall, pero dili lang kay usa ka tawo ang nagbaligya din nga moingon ta nga 7 or 6,000 kay times 3 times 4 man na. Average lang ng 3 times 3 times 4 kay pareha nimo pito imong anak. Pito. So daghang mga anak, mga igsuon nga makatabang or nagtabang sa imong kuan, panginabuhi o ikaw pod nakatabang sa imong pamilya. Og mga butante ba yan ni sila? Mabutanti tanan. Oh, butante. Oh, mo sila. Ayo, oh sige. And then si Virgie. May gabi ni mo Sir Spina sa Mm. tanan nga maminaw karon na mo dire kanang ako sa Virginia de la Serna usa ka sidewalk vendors. Bisan pa man sa akong kapansanan naning kamot jud ko sir nga mabuhi na ako akong duha ka anak. Duha man akong anak. Nya namatay naman akong bana tulo na ka tuig karon. Aha. Sa balik ang akong usa ka anak nag-graduate na nya human na siya'y pamilya. Okay. Nya ang akong usa ka anak mo graduate tayo pa lang sa senior high. Wag ko kabalo kung makabayad pa ko sa eskwelahan. Pila ka na katuig nagkuan? Mga 40 ka tuig sir. 40 years. Okay. Unsa may mga pulong sa inyong mga anak, sa inyong mga pamilya nga inaning kanabang makakita nga inanay ang nahitabo nimo. Sigurado ko magstorya-storya magyung mas gabi. Oh. Ang akong anak sir, igora siya maingon nga kung magsiki ko kihilak sir, waman siya mahimo kay pagbot man sa gobyerno nga kami mahawa diha sa sidewalk. Ang akong anak ingon lang siya, sige lang bisan wala na kay puhunan, nahurot na kay dito sa tabo sa banay sir, wala gyud ko'y mahimong halin, pasalubong man akong tinda. Sukad nga gibalhin mi didto ang akong halin, permiro 15 pesos gyud sir. Kada adlaw? Oo, sa kadlaw. Ang nipalit pa yun akong isig ka vendor. Aha. Pag ikasunod nga adlaw, ang akong halin kay 20. Oo. Halos kasurindero na ko. Okay. Nya, kay murag na nakuan man ko sir nga ingunanin na lang ba di ay kasayon kami gidiretso ramig balhin sa tabo sa banay. Okay raman to sir kung kami ibalhin basta gitarong lang mi gipahiluna dili Oh. basta kay kidasok lang ming tanan didto. Okay, okay. Ako na yung pangutanan ninyo, no? Kaning palitan nimo, unsa may gibaligya nimo? Unsa may angay nimong gipambaligya sa una pa? Ding diha pa ko sa kulon sir kay pasalubong mga sitsaron, Okay. ampaw, gutap, mga inana pasalubong sa Cebu gid nga gikan sir. Ug na kay mga suki. Kung Ang mga suki nimo nangita po nimo, di ba? Oh, sir, Oh. karon sir, sa pagikan sa pagbalhin, hapit na 2 ka buwan, gitawagan ko sa akong suki, nga maabot siya sa Domingo, kay mukuha siya na ako og kanang 200 ka si Charon niya. Kay kanang 200 ka si Charon, sir, sa una, kung wala pa ko gibalhin na ako, andam nga,
i-order po na ako ngadto sa karkar kay bayad man dayon na. Nya pagkakaroon sir, igo na lang ko manghupaw kay nigabot niya ika Domingo wala man ko ikapalit kay wala naman ko ipunan. Kaning gi sugilano ni Virgie, mo po na yung mga nahitabo ninyo karon. Unsa mo nangutang mo karon? Sir, ang Nangutang na amo po mo? mga utang sir, Ay, kalimot. pinding gyud tanan. Oo. Nangutang. Una ang utang niya ako nangabang pa Unsa mo jud kog 5 balay. 5 mo 5 5-6 gyud sir. 6? Oo. Sigara na mo sir, biktima mi sa 5-6, lending, turko, o sa bangko. Biktima bida sa pagpahimulos. Mo na Pa man gani ko utang sa home credit sir. Ila naman Pila kay utang nimo sa home credit? kuan nangutang ko ato sir mga 64,000 Okay. nya ang 64,000 gipirmahan ako 3 years mahimong 120. Unya kay nahitabo man to nga akong anak na operahan. Wala na ko kabayad. Nya karon na dimulis mi katong pag-ugos. Katong first yun nga dimulis nga dugay-dugay sad mi nakabalik nya katong gipa-comply mi sa among mga requirements. Requirements, yes. Wala na jud ko kabayad, wala pa ko kabayad. Pagbalik na mo, nalipay mi kay naka-comply na mi, bahala gamay na lang kayo. Nasalpida na mi sa mga kanang haligi. Ni okay na lang mi sir niya ang palisiya ni Ma'am Raquel sir perting paita kay ang among oras walo na lang mi ka oras. Amo lang gihapon gidawat. Ako magsugod ko prutas man ko. Oo. Magsugod ko alas 12 mahuman pug ko alas 8. Unya, giantos lang yapon sir niya. Lisod ba ya ko mulakaw sir kay og maglingkod ko sir niya. Masaylo ang akong tail picturean ko, masuspenso man ko. Virgie, unsa man ni polio na imo? Polio sir. Polio. Okay. Mismo gyud si Ma'am Raquel niingon nga isbog didto niya ang akong maisbugan mahagbong naman ko sa kanal niya ang mag-agi kay ang mga balabal man. Oo. Nya ang pagpangihina ko sir lisod man sad kaayo ko kung walay mo bantay kung magbantayan og lain masuspenso man sad mi ni Raquel. Okay, so kuan Lisod kaayo ang palisiya pero giantos na mo nga dili gyud pwede pulihan kami ra gyud nga naninda. Among giantos. ako ni pangutanan ninyo no, kanibang moabot ta anak kung asa mo gipahiluna o nagipahiluna bagyod mo kung asa inyong relocation. Pero akong pangutanon ninyo no, nigawas ning mando ni Presidente Duterte. Katong una to ninyong nadungog, unsa may inyong nabati, unsa may pamati ninyo adto? Nga kuan ba? Hawanon ang mga asiras, ang usa kilala mga dalan ayun, unsa may nabati ninyo? Nagsabot-sabot na buday na meeting dai mo adto ano o wala pa? Unsa may Wala may wala pa mi nag-meeting ato. Oo. Sa nakalitan gyud mi atong hitabo kay gitagaan naman mig notice nga 3 days gihatag na namo Kisay ni hatag sa notice si Ma'am Raquel RC. Okay. Kitagaan na mig diretso nga 3 days ra mo kinahanglan inig 3 days hawa na mo diha tanan. Kana si Raquel RC para lang sa atong audience makailasan kay base niya kuan kisa na si Raquel RC. Muna siya head sa probe. Isulti unsa may pasabot sa probe kay kanang probe murag wala kasabot ang mga tao unsa may pasabot sa probe. Balo ka na probe basta more or less muna siya kuan sa mga market vendors lang. Unsa may kuan na? Prevention, restoration, beautification, enhancement. Enhancement. Oo. Okay. Kung probe mo na siya meeting sa probe. Okay. So, ang nahitabo gitaga mo 3 days notice kamo tanan. O kamitan yan gitagaan mig ang una gihatagan ang kolonya mga Kami 5 may days. unang nahatagan sir sa Colon area. Oo. Sa Colon ug Osmeña Boulevard. Oo. Pero meron namang clearing is atong Agosto. 3 days mo gihatagan. Tagaan dai mig 3 days niya sa kuan pa lang 2 days pa lang sir. Di man niya nakuha. Naglimpyo nami. Di man niya nakuha ng 3 days. Sa iya ra na sir. Wasa ko kabawog Walay asa nagmando niya, walay nagsulti Wala niya. kaya nga mo manggod sir, wala mi Tagi na silang 3 days, walay inana. wala kami konsultasyon. Okay. Nga mo lang gitagaan dai mig 3 days nga pag-vacate sa among kuan baligya. So ang hitabo sir mga 2 days pa lang sa gabi amo nang gilimpyuhan. Usay baligya nimo sa imong tindahan. Prutas sir. Prutas po. Ikaw, Heidi. Kuan mga religious sir, Lalain Santos. Amo ba? Lalain Santos ba? Okay. Santo Niño, mga Beres Fatima, Lourdes. Kaya naman may sa simbahan. Oo. Nya kami sa Zamua,
Gidimulis mi sa una panahon ni Mayor Tami. 3 days po gag, yatang Itaga po 3 days. I-clearing among tindahan mga Santos. Isa. We'll pause for a few reminders, and when we get back, we'll continue this discussion and we'll finally get into the meat of the issue when Republic returns. Balik tayo sa atong programang Republika. Nagbabalik po inyong programang Republika. Ako pa rin po si Eric Espina at kausap pa rin natin ang mga Cebu City market vendors. Sila Heidi Basa Mamora, Wilma Cabo, Roselyn Tangilan at si Virgie de la Serna. So, kanino, kamo tanan basically 3 days. Yes, sir. And then sa 3 days, na-clear gid mo tanan. Yes, sir. Okay. After ana Pero sir, usa mo gi-clear, gisultian mo maasa mo i-dadon. wala ana pa sir kanang meeting pa mi ni Ma'am Raquel. Nga gipa-comply mig mga papers sama ng barangay clearance, voter certification, ID sigasa og kanang kuan sir, affidavit of undertaking ug consent gikan sa tindahan sa establishment sa among gitindahan. Okay. So pag amo nang gi-comply ang tanan sir bisan pa man supak sa among kabubuton kay na ang sa affidavit of undertaking nag-ingon man nga tungod adtong oras, Oo. ang oras daghan kayo sir Ang kung oras si pamuban. Oo, pamubaan Okay. ang oras. Dayon ang pagtinda namo nga kung dili kami nagbantay, Oo. suspensohon mi. Okay. Makalakaw mi sir, magkuha sa among anak sa eskwelahan, mangihi baron o magmasakit mi lain namang pabantayan among pag-umangkon. Dili pwede? Dili pwede. Kay unsa may kuan, unsa may rason, unsa may kuan. Ambot ug unsa iyang rason sir kay ang giingon nga kung ano kuno kung lain na magbantay, lain na sad kuno gibaligya ang maong pwesto. Pero pwede man nang naikuan din ha. Pareha gusto mga tindahan na abay ka na bang murag papel na imo picture din ha. Ana ba? Oo, man na yan, naman, di ba? na mami sir, Oo, pero gaydihan no- niya. Nga, karon sir, nahitabo na mo. Pag comply na mo sa ng papili sir, na pressure gud mi adni kay gani amo man tong gipatan-aw kay kinahanglan man dunay kuan sa abogado, dunay notaryo. Notaryo, yes. So pag panotaryo naman sa abogado ning abogado nga nasabtan ba ni ninyo? Mm. Nasabtan man attorney. Isa, kabaw mo padung na mo ani pagkawa. Oo. Pero nihilak na lami siyang atubangan kawa na may mahimo. Na pressure mi kadi man mi kabalik Pangutan og unti ka tinda. nga man nakaingon man ang abogado nga padung na nis mawala mo. Kaya naman dito yung nakabutang Buwa. sa 14 man ka mga palisi nga iyang gibutang sir. Unya karon kay sa 14 na kapalisi sa nag-ingon man ko panahon kuhaon sa gobyerno makuha Oo. nga voluntaryo mo mobakate Oo, na oo, ana siya nga. oo. Karon ingon namin sa abogado na pressure lang mi ani attorney kay dili man mi pabalikon sir sa among pagpaninda ko di mi kakuha atong mga papers. Okay. Okay. Na-comply to na mo sir within 3 weeks. Oo. Then abot og 1 month. Kay So Lord, sa si 3 Diyos- weeks nga inyo pang gi-comply ang mga requirements. Unsa may gipambuhat ninyo? Muno sir, yung Wala mo lihok- wala pa mo kabaligya. Wala. So Yeah. sa 3 weeks pa lang wa na, Wa kunat na. na kayo ang kwarta. Yes sir, wa na. Oh. Nya, lipay ta mi sir kay gipabalik mi kay pag-comply man na sa tanang papers. Nakatinda mi mga almost 3 weeks sad to, mga 2 weeks. Pabalik na sad mi og clearing tungod kay mo inspection na ang DILG. Last September 23. Okay. September 23 mo tong dito Miss Mayor nga mahangyon ta mi. Pero katong ako lang balikon, katong nadungog ninyo katong giingon ni Duterte, nakasabot mo unsay iyang plano Sa unta? ubos among pagsabot ato sir nga nakita mi sa DILG Memorandum Circular -121. Oo. Among pagsabot ato sir is road man nga limpyuhan, nga mga alis nga limpyuhan. Okay. Pagtangon among hunahuna sa sir ubos among Oo. pagsabot Oo. na way appeal ang vendors. Oo. So muna na-appeal di ay ekonomi, na-appeal di ay ekonomi nga muna palimpyuhon jud ang tanang mga vendors. Moto sir ni clear sad mi. Mm. Nihangyo gali mi adto sir dito na mi sa presidential assistant ni President Duterte si Michael Dino. Gitagaan aming extension instead nga 23 gihimong 29. Okay. So pag 29 pa lang sa odto sir, 28 pa lang namalhi nami ngadto sa relocation site nga ilang gihatag mao na ang tabo sa Banay. Kinsa nipili sa kuan relocation site? Sila mo nipili. Okay. Okay. Wala mo gikonsulta, wa mo pungta na nga pwede bang laing lugar? Wala Wala gyud. sir, wala gyud. Oo. Dito nami mura nami kanabitang gilabay sa dam site. Oo. Gisilhi, gilabay sa dam site. Kaya nga Oo. naman sir, sa among tabo sa Banay, among gayong ginganlan, welcome tabo sa Banay, libingan ng mga buhay. Kaya nga naman sir, Okay. nakasulti mi na Oo. tungod kayong halin na mo, 20 pesos, 15 pesos, 70 pesos, kuwang rin na sa among kaon. Kung sa pay daluna mo sa among pamilya. Napangutana ba ninyo sa City Hall o kang Raquel unsa may nahimong basihan nga dina man gyud may gidan ninyo?
Wala nakapangutana na. Wala gyud mo dialogue. Wala sir, wala may dialogue jud sir. Ano mo may dialogue? Ang unta mi nga may dialogue. Wala, sir. Walay Wala, dialogue. maorat to siya. Kay sa pagbadlis gani ni Ma'am Raquel, sir, nga didto man jud ko na initawag niya. Oo. Ngano ko nung didto mi girelocate nga Oo. dako mang dan. Oh. Karsada man, sir. Yes. Niingon basta kay niingon ra siya nga maulay katong lugar nga napilian niya og katong F. Gonzales. Sa inyong pangutana kay na magyo mo yung mga Kailasod City Hall. Kinsa may nakahuna-una nga dito mo dadon? Anang Sila duna? si Ma'am Raquel sir, may ko ang mga Raquel, anak. sir. Ay, abi nimo sir sa kanto lang pero merong clearing. Na-regulate nami kay gigastuhan ganay ng mga mong kahon. Oo. Tubay to na lang gud sir. Oo. Sa tubay to gali sir, napay duha nga Panitsan pa gyud. nanginda. Oo. Nga MWA pag TTH, nga Oo. manginda mo sa og Lunes pagka Martes wanay kanon sir kay ano man lain naman sa mapuli. Nga mo lang gidawat ang tubay to sir, bisag unsan lang kagamay. Oo. Regulate na sir na miss daplin, na miss loyo sa mga poste. Oo. Karon sir gikuha ni jud mi. Giwagtang na gyud mo? Giwagtang gito Oo. na gyud mi sa bubanay nga dili jud mi mabuhi. Almost 1 month na atong 29 sir. Oo. Di jud mi mabuhi sir. Heidi, Naglisod pangutanon mi. lang tikaw, no? Ikaw na demolish mo ka sa una, no? Oo. Murag nakuan ka ba? Nabalhin ka? Sa una sir, sa una atong panahon ni Mayor Tami 2000, Oo. na-demolish mi sa Osmeña Boulevard. Oo. Din mo Kaming mga nindag mga imahin. Oo. Og imo tanahon 1960 pag yun amo mga katigwangan diha na ninda. Oh, din mo mo gida. Ibutang mi diri sa Jerusalem. Oh. Kay di na relocation sa nga gi-construct ni Conchita Tan. Oo. Ya mo na nagi-construct nagdatagan mi ato tag 75 ang adlaw impason to sa usod sa unong kabuwan. Oo. Tong high school niya. Oo. Motong gipugos mo gibudlos mo amo tindahan di sa Osmeña Boulevard og laon na kadlawon ya amo pagito paminditahan tong mga stall ug mga santos kay Oo. ningon lagi si Mirta di kagaba amo paminditahan motong gibudlos mo kadlawon motong wa gyud mi kay gobyerno man Oo. nabalhin gyud mi atong kakutsita ta nasuod mi karon Oo. nya karon ipadala mi 3 days kay i-clearing na sir mi balhinon na sir mi dito sa F. Gonzales nga gimo tanawon karsada gyapon Oh. wa karsada gyapon niya wa gyapon kisiguruhan. So mag-ali lang gyapon. Mag-alay lagi po, kaya Oo. bigas-bigas, parking fee at bang parking fee. Oo. Mabitaw, kung subok kay Blandongon, sir, nga kaming mga pobre, kami mga nindahay sa sidewalk, Oo. anang, o gipiyungan nila ang mga parking fee, kaya nakakwarta sila, nga di ba sila kapiyong na mga kabos, nga, nanginabuhi, minami gibuhi. Okay. Nami gipa-eskwela, abangan sa balay, kurente, tubig. Nya, karon nakaundang daghan na kay mga bata nakaundang eskwela. Daghan na kayo karon gipalaya sa balay kawa kaabang, daghan na kay mga bata kanang nanay namatay na mo duha ka buok anak. Karon lang bago. Ngaman namatay man ang dokbo. Kay na ospital wa na may kigasto. Okay. Oo. Nay uban ni para nag-eskwela. Oh, wa na daghan na uban wa na kay eskwela. Okay. Nya mo nang ipugos gyud relocate dire sa may F. Gonzales mo nang kami sa amo sa Santo Niño. Ila mo ko gihangyo nga di na ko na may magrally, di na ko na may magpreskon. Di na kuno ko magpabindita, kundi limhangyo na lang gyud mi sa mayor. Unyang amo nagi Kisay ningon ana nga angay mo hangyo mo sa mayor. ang kauban na sa nako mga vendors. Ako pakutana sa katong nahitabo ni nakikita ba mo sa kuan kang Mayor Edgardo Labilla? Yes, sige mig dialogue sir astang sa Osmeña Boulevard gani ni pasalig. Isa. Nakikita mo sa mga tao niya pero nakikita ba mo kang Mayor Edgar Labilla? Oh, nakikita. Nakikita mo, kapila mo nakikita ni Mayor Edgar Kadaghan Labilla? na. Itagan. Kadaghan na. Kalima. Adto mo sa opisina niya. Oh. Usa ka nang Gi-entertain man sad mo kamo, di ba? dihay nagpaabot mi sir anang buntag hantod na mi sa hapon giatubang. Oh. So pagkahapon mga gabi na to ipasud mi sir. Oh. Nya among giingnan mayor na regulate na mi tan-awan ning among litrato sa among regulation side. Oh. Muto ningon siya namo nga kani okay ni. Oh. Nindot pa ni ka Isko Moreno. Oo. Ako ning dadoon sa presidente. Oo. Kay ako ning ipananghi didto. Oh. So didto siya sir tagay ko ninyo 4 days. Oh. So pagka 5 days ni balik mi didto. Oh. Ningon siya sir, okay ang presidente makabalik na mo. Oh. Pero maghuwat ta sa disenyo nga kahon. Nga ang mo design ana mao si Kenneth Cobonpi. Oh. So mo na sir nihangyo mi karon nga dugay-dugay naman. Mintres tanto wala pa ang among design nga kahon nga makabalik unta tinda. So ang kasabutan ninyo, makabalik mo dito basta ang inyong kahon kang Kenneth Cobonpuy, mura ginana. Oo. Mao na. Nya sir kay almost 700. Klaro na gyud na. Muna Oo, naman na sa inyo, sir. muna gisaan gyud ninyo. Yes, sir. Oh, may Muna nanggikan gisaan. gyud ninyo ba? Ni sir, mao na isaad niya. Pagkahuman, so nga Karon- man i-clearing pa man mo kung inana di ay. Nya, mao na sir mayon ko
Hangyo mi nga, mayor pwede ba nga bisan wa panto among disenyo nga kahon. Mo tindaw tami kay wala Oo. mi kanon. Pasko pa gyud, mga Oo. nang kakaon mi lami. Oo. Ana lamis daplin yo to bay to bitaw na. Oh, so unsa may tubag ni kuan? Mayor Labilla ninyo. Maghuwat pa sa kubon ko nga nabuhawog sa punto na sad karon sa nga. Kanang kang Di na Cobon daw- Puy, kang kinsa man na, kang President Duterte na o naanas under City Hall na. Under sa City Hall. So pasabot ana, Usa na siya ka negosyante. Ang negosyante na siya kang international designer. pero kabalo ko, pero iya na sigurong ilibre ng design. Pero akong pasabot, kaning kahon, buhat na ni Kenneth Cobon Puy. Nga gimanduan ni Mayor Mayor Labella. Edgar Labilla. So kanang desisyon nga makabaligya mo din ha, mintras nga wala ang kahon, kang kinsa desisyon angay unta na. Oh, kang kinsa. Amo unta sa Kang kinsa man. hangyo. Ha? Kanang mintas wala pa ang Mayor kanang ni design. kang kuana, kang mayor ng desisyon na. Dili kami nakahangyo anak nga mayor. O lagi. Mintas tantong wala pang disenyo, pwede ba mi? O sa may tubag niya ninyo. Dili pa sir ka pa buton pa daw. Kay mo balik mi dito So sir. pasabot ana mo na iyang desisyon sa inyong hangyo. Kay diha na siya niingon mi pag ingon niyang pabalikon mi mo balik na unta mi niingon man siya si Ma'am Raquel. Di mo pwede ka balik unless nga na I note gikan ni Edgar Labilla. Pero ang giingon ni Mayor Edgar Labilla, makabalik na mo. Oh, Pero makabalik mi niya. Napag yung kuno mi 20 mil gikan sa duli. pero pag human nausab ang kuan, ang sabot. So sakto ba na akong ako lang ning sabton kay para maklaro ba? Dinha na mo ikasabutan. Mo ba na inyong gustong pagawsod? Dinha na mo ikasabutan. Okay na kayo, hanay na kayo. Okay na kayo. Oo. Gani kaduha na niya gi-mention or katulo kay permiro sir katong nag-session mi Oh. that was October 1. Oo. Pag session na mo sir, Sa City Council. dihang ni speech si Vice Mayor Rama pag human niya wa kay siya mag-speech ni Barog dayon si Konsehal Dave tumulog og niingon nga Oo. pwede namang pabalikon sa inyong gitindahan. Oo. Gani kay naman tay ang mga tao dito sa Ubo sir. Mm. Wa kaso dito sa session kay puno naman kaayo. Niya gawa si Mayor Labilla og niingon pwede namang makabalik. Pero kisa may nasunod si kuan, si Mayor Labilla o si kuan, kaning ngalan nga Si inyong Ma'am gihatag? Raquel ang nasunod. Si Ma'am Raquel Ma'am ang nasunod Raquel kaya ang ngayo man nasunod, siya og sir. note gikan kang Mayor Naman di Labilla. mamuhatag si Mayor Labilla og note pa kang kuan, kang Raquel Arce pod. Muna siya problema. Wala ninyo pangutana po si Mayor Edgar Labilla. Kaya nagdagali ko papers atong Lunes sir. Haydi, ikaw may lucky din he. Wala mo pangutana si Mayor Edgar Labilla nga man, sir, may natagkuan, sabot. Haom na, tukma na tanan. Na na may letter sir Oh, na na letter. pagpirmahan unta niya. O pag human, unsa may Ya tabo? karon wala man niya pirmahi sir. Wala. So, unsa may pasabutan na? Nabali wala na tong kuan? Katong iyang saad ninyo? Pulos na lang saad sir. Ha? Pulos na lang saad. Puro sa ilan din. Puro na. Kani ha, maning klaro ha, gikan ni ninyo, dili ni gikan ako. Wala ha, may kay- klarong direksyon. Kami, sir, basta ako pulos gusto saad. ko makipahibalo lang mo. Oh. Di katong nangadto mi sir ning ana na siya amo siyang gihangyo nga kumusta naman to imong gipangsaad na mo mayor ingon na siya. Nya amo siyang gingnan bisag makatinda lang mi bisag ginagmay Oo, bisag oo, sa amo sen bakalso gani Oo. bit ra na porti nagapoy Oo, bit oo, na oo. namo. Ilugon lang gihapon sa mga probe na ang among mga paninda nya. So unsa may tubag pag ingon ninyo na unsa naman to atong saad katong kasabutan nato? Ang iyang gisulti mag-istorya ming Raquel. Nya mo to niyon ko nga ning anak ko nganong mukuan pa man ka ni Raquel nga ikaw mayor. Sa Oh. dili mag-istorya sa mi mo to nanood sila dito sa Pag human, unsa ni tabo? Wala gyapon. nya paggawas ning ana na o kato sa Inbakalso maka kuan na ta paninda lang mo didto ha nya pila ra mo ka buok maninda didto nya gabot og Sabado tagaan na ta mo oras nya kanang mga orasa baya sir kanang gihatag yang 12 to 8 kanang mga oras sa alas 12 hantod sa alas 3 wa gyud nay halin kay na naman sa hapon ang halin ug sa buntag Okay. siya rin gabot sa oras niya. Katong oras nga, 15 ka oras may magtinda. Di man gani may kahalin nga, makasapat yun sa amo. Ang kuwan labi pa ng 8 oras niya, alsa-alsa pa yun niya. Og na-approve, papahawaon mi. Kaning isyuhan ni, naay mga konsehal nga nool ninyo, nga mutabang ninyo, naabay mga konsehal nga nitago, nga di gusto magpakita, naabay mga konsehal nga naduol ninyo, nga sayon Oh, duol. naaman si Consel Alin lang? Dison. Oo. Ning kuan gyud siya. Dison. Oh, Consel Dison, mao gyud ni tabang namo karon Oo. nga maghimo siya. Ako bang konsehal day? Kuan, si Kunsel. Kantong pagsesyon na mo sir atong Oo. 22 sir, August 22.
Sa make session kay naman ni sa session ang N bakalso. So Oh. appeal make speech ato sir. Oh, so Yeah. kikit sa may kuan. Dagamang ni support atong mga konsehal sir gali na fail jud nila nga mong gibati sir ba. Oh. Ningon sila nga supportahan din mi regulate ang Oo. vendors. Pero muan pa nila og kuan. Ordinansa muan pa nila. Karon mapilit jud kuno mi din ha. Kisa may sa mga konsehal ang kanag yung nagbuhat og privilege speech, nagbuhat og resolution, kisa man. O si Konsehal Alvin Dizon. Siya ra. O si Konsehal Guardo. Di ba ay awa ang ni kuan adto sir, ang ni speech adto gyud si Vice Mayor man. Si Mayor Mike Rama gyud. Oo. May pagutano Yan nato si- ni. Usa may pulong ni O si Alvin Dizon po. unsa may ang tabang ubang na- konsehal wala gyud kuan, wala privilege speech kabahin sa para sa inyo. Wala nito bago siya na sa among katong among pag-speech na mo atong session atong 22 sa October. Ningon Sabi sila ni- i-regulate ang vendors kay dili lalim. Kanang lupig pa sila nasunugan. Ay, Kanya sa- kilometer okay. pan kuno ang nilang gipanguan pero wa pa man abot na mo sir. Amo lang si sir nga makabalik ni. Oh, Kay sige. kanang Ay, duli sa- sir gali. mubalik ta. Mubalik yun ta. We're gonna pause for a few reminders and when we come back will be our final interview with Cebu City Market Vendors when Republica returns. You're back with us with Republica and then kuan lang no kaning naning issue man god angay unta natay mga ubang mga konsehal na nindog. Kung tinuod gyud nga ni dapig sila, nanindog unta sila, nagbuhat sila kuan mga resolution or privilege speech. Ngaman murag si Dison Raman o si Mike Rama Ramay ni Barog, ano ba lait? Kuan sir ni sulti der si paggatong pagsesyon na mo ningon si Jerry Guardo nga maghimo sila resolution kabawi na mga vendors. Okay. Pero wala pa. Wala pa. Yan, mabitaw namong gihangyo ta sir, mientras tanto nga pang resolution, nakabalik lang ta mi. Mo unta gyud sakto. Oo. O mao jud na. Konsehal Raymond Garcia ni si O si Raymond sige ra siya si Konsehal Raymond sige ra ingon nga ayaw mo magsagi lang mo balik-balik hangyo sa mayor, ayaw mo kanang kakuan, ayaw mo dili ko naman papul ag balik-balik. Sige naman taon mig balik-balik nga sige ragsaad, sige saad. Nya wala. Pero pag human, pero ginadili po ang inyong pagprotesta. Oh, gidadili, di- gidadili sir o niya. Kami Ibawal gani lang. kung musud gali mi ngadto sa mayor kay mohangyo mi. Na kasi magsisunod-sunod di mi pasudlon. Sige bara-bara ba niya sundon mi security guard, sundon mi atong na nag-ID. Kay di mi pasudlon So sa protesta di na pwede. Oo, Apil oo. na sa kasabutan ninyo. Wala sir. Wa po'y kasabutan ng inana. Wala. Pero wa naman nagprotesta pod. Wala sir kanang gusto hangyo man gyud ko tamang Hangyo gyud mong taman-taman. Oh. Tamang gyud Mayo ginawa. sad. Oh. Nya wala man gihapon. Sige na mig kapoy na kayo mga sige balik-balik niya sa usa ka adlaw nga di may katinda maglisod na mig kaon anak kay diha ra na mo gikuha nga among para konsumo taga adlaw baon sa mga bata. Si Kuan, Sige si, naman. si Mike Rama, nag-privilege speech ba siya para ninyo? Nag-privilege Sa may speech pulong siya. niya sa iyong privilege speech. Gusto siyang mutabang man siya pero wala lagi siya kanang Dunay katungod sir, Wala dunay siya- katungod ang Oo. mga pobre dato og middle Oo. class nga magpakabuhi. Oo. pero ang decision jud kuno na gyud sa mayor kay siya man ang mayor. Kung siya di man siya makadesisyon gyud nga kanang iya-iya ra gyud kay dili ba siya ang mayor. Unsa may mga tabang ni Mike Rama nga nabuhat o kung dili ba ako ni pakutanan ninyo kay naman sa mga naingon nga mga tao kanis Mike Rama nagsamok-samok lang ni namulitik ka ni gigamit mo kay para kuan ba para kulang sa pansin ba munay pangapong unsa man siya mo iniduol ninyo kamo mo iniduol Kami. niya Si kami- klaruhan na di may Kami. nanggikan ninyo Kami yung mga vendors may niduol yun ni sa opisina ni Vice Mayor Rama kay purti naghana na yun ng hila ang mga vendors adto yung sumbong ni Vice Mayor Rama manang katong October 1 session to nagrally mi sa ubos samtang dito puno ang session sa City Council kay session to atong sa uno nag-privilege speech si Mayor Rama nga matabangan ng vendors kay iya nagipananggit ni Senador Bongo nga pabaliko na migtinda. Okay na si Sir Bongo na naghimo na gamig streamer nga salamat kay Senador Bongo nga makabalik na migtinda. oh Na amo nagibukad pagrally mo sa ubos. oh Samtang nag-privilege speech si Vice Mayor Rama, si Mayor Edgar Rabilla na naog nisulti sa among rally dito sa ubos. Ni sulti siya naingon siya nga makabalik na mo, okay na mo makabalik mo. Motong wa na mahuman og privilege speech ni Vice Mayor Rama kay wa naman gisugtan na mo Oh, nisulti sa si Konsehal Dib Tumulak nga
dinaog na ang mayor, nasulti na si Mayor Revilla nga pabalik ko ng mga vendors. Motong pinakpakay, ginagsanay, giga ko si Mayor Mike. Naghilni na kay mga vendors. Giga ko si Mayor Revilla kay pabalik ko na lagi Sir Eric. Nya motong sa kalipay na mga to, motong karon kay naabtan yon pagka Miyerkules kay Martes na session, pagka Miyerkules nga balik pagka Miyerkules kay babalik ko na mi 22 ka organisasyon ang napiktahan sa demolisyon. 22 ka organisasyon. Motong dito ang 22 ka organisasyon ng Miyerkules dito sa plaza, sa tubangan sa Plaza Sugbo, nisulti gyud kada kapanungan nga pasalamat nga pabalik ko na. Karon pabalik ko na ni Santa dahil gisugo ni Raquel Arce nga patiwason sa kay pitsa kuno mo to 3 nya ang mo man kanang survey ang DLG pitsa 5. Tiwason lang ng pitsa 5 kay last survey sa DLG pitsa 5 motong amo lang gagwanta sige kanang tiwason lang kanang di sa may mamalik ang ilang gi-announce pabalik ko na lagi mi kay mo order sa mayor noon sa pagkabutangan sa hantog karon wa gyud mo kabalik wa gyud pong gilad-ilad gyud hapon ni mga vendors ilingla lang gyapon nila. Akong pakutana no, kay na may mga tao nga ingon nga si Mike Ramadi unta mag-apil-apil ani. Kay murabag madaot ang kuan ba, ang panaghiusan nila ni kuan Mayor Labella og kaning isyu haangay ni sa mayor. Usa may inyong po nga na? Sir, abay nimo sir, tanan among duulon. Konsehal man, Tanan vice inyong mayor, duulon. tanan Klaro na, among duulon tanan para lang duulon. jud may makabalik. Ang alangan mag-adto mis Mandawi sir. Naama mi Cebu City. So kutob na ikatundanan di Cebu City amo Duulon ninyo. Dili kay si Mayor Rama lang. Ganina nagkastorya pag ami ni Konsehal Sapra. Kay magpakitabang intawon mi. Bisag asa mi mo doon. Pwede sa city government para lang Sa jud may Tagalog pa kapit sa patalim. kapit sa Kapit sa patalim. Oo. Nga, dili na namo doolon dahil vice nga siya may vice. Oo. Dool man na mo mga konsehal. Oo. Doolon man sa Ma'am Raquel. Oo. Amo mga kauban magsinugti ay pamagani ni si Sir, may bahat. pwede ko. Sige, Victoria, sige. Inyo ni. Ang akong nahibulungan ni Ma'am RC Raquel, ang hipi sa probe, sa among meeting ganina ni Philip Sapra, kaming mga vendor sa Tabo Banay, dili na gyud mi niya ipagawas, dinha na lang gyud mi, ug ilang ipaninduton kuno. Ang Tabo sa Banay, kami dili mi manugot nga manindot dito, kay balo man gud ning wala mong gihalin, dugay pa mahitabo. Pangutan-on tikaw. Na may bayad ng registration? Para ninyo? Para makatinda mo? Unsa man? Naamoy ka ng una ay... Ticket or kabala. Wala may registration pero na mi arkabala tag 20 adlaw including na sa barangay. Okay. Pero nga Kanang sa night market, na mga dungdung night market, tabuhat ta ba? Di sir, mag night napunay- market ko no, inikapit sa Pitsa utso. 8. Unya, nga naman lagi tugutan naglibog ko sir. Anong tugutan lagi ang road sa Kulon. Mao mo gyud nay sentro sa agianan sa tanang sakyanan, di ba? Ang muagi diha nga Bulakaw adto na mutuyok dito sa layo na kayo. Ang mga estudyante maglibog na pud kayo kay perti namang sa muka kay tungod naman sa mga vendors. Yang ano laging tugutan ni Mayor Edla Villa nga kami napilit naman mi dinha sa among pisto. Nganon dili man gyud mi tugutan pagbalik. Unsa may nitabo sa night market? Unsa may untay plano sa night market? Nga Kaya unsa nas kami pamaagi? naapektuhan. Ha? Kami ko nung Ang mga naapektuhan, naapektuhan nga mga mga vendors may ipatindahon pasudlan sa night dito. market. So naunsa naman? Yang ang problema sa namo sa night market sir kay namanggoy mga kauban mong vendors nga dili haom diha sama anang baid niper. Rubber stamp. Dolar, mga sulda, mga yugrilo. Kanang dili man sila makakuha na sa kay panggabi man na. Yan kung gabi na dili naman na klaro kaayo ang ilang pagtrabaho ang ilang mga dolar mga rubber stamp unsa kanang kanang relohiro. Maglisod man sir. So akong pangutana ninyo, kanang night market unta mayo ng pamaagi para sa kadaghanan. Para na ako sir sa ako lang no. Maayo unta sa panahon sa seasonal. Labi na sa Pasko o kanang sinulog. Maka-other income sir ba? Silbi other income lang na namo. Yung karon sir kay tan-ana mo murag i-sustain gali na siya long term. Nga hipos-hipos. Kung buhaton tong pareha sa Manila ba nga, di ba na may divisoria? Tapos napo sila murag 680 ba na or 80 usa ba nang yawang usa ka murag mall nga gibutang tanan. Okay po na ninyo. Okay unta para namo sir ganami. Sige at imong kuan. Ani display pa mi diha sa sidewalk nga naa pa mi other income sa night market. Okay unta na para namo. Pero ang gibutang karon is night market man mo nang gikalibdan sa mong kauban hasta kami. Nganong na may night market sa road nga palimpyo man ka sa road. Nga naman kami na sidewalk na ra mamis daplin.
Wala mong gid may makaobstak. So ana sir ba? Kay sa gisulti sa mong kauban, ang kanang kalsada agianan sa sakyanan. Oo. Yung ang sidewalk agianan sa mga tao. Ang agianan sa sakyanan dunay parking fee. Oo. Gitagaan og ordinansa. Oo. Whereas kami nganong dili man may regulation nga nagbayad man pod mi. Oo, Isip oo. boy sad namo. Oo, Manaamis na plane 2x2 free. Akong pangutanan ninyo. Kinsa mang mga tao ang tigpalit sa inyong mga tindahan? Unsang klase mga tao? Kanang Kana mga pasbay sir, Lumalabay. lumalabay, estudyante, Oo. kanang gikan sa opisina nga padaw na uli. Oo. Yun oo. ana sir. Nya Tapos magi- barato ano, sa dang inyong mga nagtrabaho. gipantinda. Mas barato inyong Barato, gipantinda, mas no? Barato ang gitinda. So kinsa may natabangan natong mga barato ug mga tinda? So sa mga lumalabay nga mga lumalabay. Mga pobre rasad. Parehas na nang sa amo sa Inbacalsto kay puro man gyud na mga pasalubong nga mong tinda kanang manguli sila sa mga probinsya gikan sa trabaho. Muna ang mga tinda dito mga biskwit, kanang mga apple, mga sigarilyo, mga utap ingon ana. Adto ra man gyud na dito muhalin. Kay kung ilan ang dadon sa net market kay kasagaran dito ang tinda makindi, sigarilyo, tubig. Muhalin bago na sa net market, dili man na fix niya kasagaran sa dito mga senior citizen na pwede sila sa gabi. Munang galisto jud sila murag dili jud sila makadawat anang net market kay dili sila jud haom didto. Ang uban nga manindahay. Pero ang uban pwede pud sa night market. Pwede sir. Wala problema ang uban pud. Oo, pero kuan lagi sir mo na ilang gingon night kanang night market sa ada income na pero amuhalin naman ko na sir panahon seasonal pa is anang Pasko hantod sa Sinulog. Okay. Pero sila ay mga adlaw sir gagmay ra kagalin 700, 500 iguras kagador. Oho. Kay ikarga diskarga man ang mga gamit sir. Kung mag-dialogue, ambot kung nag-dialogue mo, pero unsa may pinakadugay ninyong dialogue? 30 minutes, 1 hour, 2 hours? Naguntag ni sa Hindi, pero sa atang pila na pila ka oras mo nag-atang? Buntag pa mi nya gawson mi ni kagabiin na alas Okay, 7 na next sa gabi. question. Kanang magkita na mo, unsa ka dugay inyong kwan? Pakighinabi. Layo ran 10 minutes. Huma na? Layo na. Oo. Dali ra man. Igura man siya may istorya, human na dayon. Mga tunga sa oras. Oo, sige. Sir, Virgie. akong nahibog nga ni Mayor Ed. Oo. Kung maminaw man ka karon. Oo. Maluoy na yung taon ka na mo. Ayaw na misigihig. Palaom. Oo. Ang yun na mo mga kabus. Ingon bitaw ka sa imong suka. Tabangan ang mga kabus. Oo. Kabus man ming tanan nga pindors. Wala man sad mi nangangiyo ninyo. Nga hatagan mi sa among pinansyal. Ang amo nga kami mo hatag sa among mga anak sa among kahago nga pinansyal. Oo. Pabalikan na mi Mayor Ed. Oo. Unsa may nagkabagabag sa imong dugahan nga nung dili man minimo pirmahan aron mi makabalik. Oo. Kapoy na kaayo ko Mayor Ed, sige balik-balik sa City Hall bisan lisod kumulakaw. Akong mga kauban na lang ang nagbuhi nako. Kada adlaw mauwaw nako. Maluoy ka Mayor Ed, daga na kay ko gyatubang kaso tungod sa utang. Ni okay na si base sa phone ninyo, ni okay na si Senator Bongo. Yes sir. Okay. Okay na po si Mike Rama. Yes sir. Okay nang I would like to think kadaghanan sa mga konsehal ni sugot pod. Oo. Nisugot po sila, pero ang uban di lang gusto mo open. Oo. Sir, si Mayor Ed, Nya. iya dyan ang gipamo nga balik nami. Oh. Nagtumagani ko balik nami O mo manggani ka ha. So Yes murag sir, nahamay daghang nakabalik. Nagang kay makababag niniglibog. Daghang kinsa may nagbabag di ay. Daghang nakabalik sir. Daghan kayo Gikan mga Santo Rosario, babag. na ay Santo Rosario. Nakabalik. Oo. Magallanes, Nga man ang uba kamo nga man wala man. Mao gani sir. Unsa man na gipili na siya o gitan-aw kung unsa man ni nani pa nangutana ko sir. naba ni pamulitika kung kinsay pwede makabalik? Dili, ingon Ako man ipangutanan ninyo, kamoy Nangutana ko sir ganina, naba ni pili day ang DLG. Oo. Nga hindi man karon niya karon ni Institution. Kanang sir, si Ma'am RC ganina niingon siya, wala ko noy labot ang ubang kanang area pero kana laging diha sa Madils Grill. Kita man guys sa Kulon Street. Oo. Narabaya Minubo, Madils Grill. Oo. Yang anong sila, wala man sila napilo. Kami, wala mi nangigi. Oo. Pero kami, hataga lang untasan mi gamay lugar nga kami mabuhi po dito. Wala pud mo pasabta kung unsa nga man ning Dili, nana ang ingon si palakad. Ma'am RC nga, wala ko noy labot ang pilupis, ang katong iya laging giingon niya katong Nga man di man apil. Wala labot sa DILG. Oh, sir. wala labot sa DILG. Kay ang DILG mo nagkuan Oo, na. wala gingan lang sa Ingon gyud DILG. siya nga wala labot. Tinuod ang DILG nagingon ana o kuan lang. Siya man Siya giningon nagsulti, si Ma'am ano, Raquel ganiya, nagmeeting man mi nila ni Philip Sapra.
Okay. Walay representative sa DILG gani ha? Wala. Heidi. Sige, Ako sige. sir, hapit ang oras na to kanang. Oo. Ako sir, sa among pagtukis mga vendors, ang vendors, sa unang panahon way vendors, gano'n nilagan ang vendors. Tungkol ni sa ka-krisis sa katauhan, labi na karon nga padayon ang kontraktorisasyon, nga gisaad nga papasok ang kontraktorisasyon, wala mapapas, nagpadayon ang mga football, mga mumuong mga football ari sa vendors. Oo. Mag-uuma, gilugayo, tagikuwagyo, ta ari, nag-vendors. Mga isda, ang atong isda, ang Philippines, ang kuno sa China, ang mga isda tungod daghang kay kontra balot mga isda din na mabuhay dagan syudad nagbendors kining vendors katapos ang mga nabuhay na ni sir niya ang syudad sa gobyerno demolish i-clearing asa naman adong ang katawan kung mo nga hanap waag pagkaon mo nang ako sa gobyerno nga obligasyon sa gobyerno paghatag kapanginabuhian o kapuy-an labi na karon grabe ng kalisod sa katawan mo na sir among guwan nga tabangan unta sa gobyerno ang among hangyo ana sir. Well, final word, sige. Kung napa mo gusto ipaapas lang, please. Ang amo lang sir ba nga klaro nga direksyon nga dili mi tuyok-tuyok sir kay wala na jumig buang sige tuyok-tuyok sir kinsay among sultihan sa among problema para may makabalik. Sa dalan mo na gitawag og storyang hinubog. Nahangyo lang ta mi ni Mayor Labilla nga katong iyang saad rin namo nga iya na intang ipatuman nga makabalik nami. May lang na nami tayo pinaskuhan. Nga ang among sir hangyo sa DILG ug sa kang President Duterte nga unta tanahon ta niyag maayo wa bay napiktahan na ng mga pobre kanang iyang gihatag karong memorandum circular nga 2019-121 Oo. nga naglisod mi pagpahawang sa mga vendors. Okay, so kompleto na ta ha. At least nakahinabi ta, napadayag ninyo unsa inyong gibati ug nakasabot hinaot unta ang mga katawhan kung unsa gyud issue nga nahitabo dinhi kabahin sa Cebu City market vendors. So ako mo'y magpasalamat ninyo kay nakaanhi mo. Gusto ko magpasalamat kang Heidi Basam Amora sa mga taga Santo Niño, kang Wilma Cabo sa Colon, Osmeña Boulevard vendors, Roslyn Tangilan, sa Natalio Bacalso, Virginia de la Serna sa Colon Street. So, yan po ang kabuuan ng ating programa. Muna ay katibukan sa atong programa. Wala na po tayong panahon. Ito po si Eric Espina palaging nagsasabi, magmasid, makialam, higit sa lahat ay manindigan. Dahil wala pong magmamahal sa Pilipino kung hindi ang Pilipino. Daghang salamat, mayong gabi kaninyong tanan.